Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod niini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayo nga daw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suliran. Ako si John John, hingkod ang pangidaron, minyo, taga Davao City. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong habit. Nga gusto na gid unta nako nga malikayan. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Maripis aboy. Di ko mo manuktok. Gusto sa gid mo amawa ka, uy. Nagunsa na mapud ka. Tana pang gina siya eh. Kita naman na siya. Sunod ba? Pagkatungkol panuktok. Alam mo kabantay ko. Eh, kisabay na hitbaw, uy. Nga mo na imong gibuhat diha. Ikaw unta nga nagbuhat, ana. Ikaw mo ay panarangkag siguro. Amaw gitong tawhana ka, uy. Kapila pa kang mitira na ko gabi, unya karon nag-masturbate pagit ka. Hoy. Babae ni ay. Sabi na kang ay makadungog. Da, ito na bitong mga bata sa eskwelahan. Ako nang nahatod. Bebe. Iwason ta na, be. Aron di na ka mag-masturbate diha. Ay lang. Masturbate lang ko. Unsa? Gabag mo jud ka, Junjun, uy. Abta ni kasi mga asawa ba yun, John? Buang nga di eh. Bisan di kasawa pa na ako ang makasakop. Uwaw man po di ay. Amawas yun ni mo, eh. Kabi na yun mo kahigal ba, eh. Ambot pito ba eh. Bisan og may asawa na ko, ganahan mo ko. Ganahan mo ko nga mag-masturbate. Amawa yun mo, eh. Sige. Kung mas mag-enjoy ko sa masturbation kaysa magamit ko sa kong asawa ba, Rick? Unsa? Wan abay, nayabag niyo ka ba, eh. May ganiwa ka ng palungan ni Marifino? Kinadto, kanunay na namo nga lalisan. Kanunay siyang mahibos na ako, pero kadugayan. Nagkasabot naman siya. Kay, asa bilagi mamabay ko, di ba? Abit, oh. Mas maayo po siguro na, og mamabay ka ba, eh. Kaya makasabot pa ko ni mo. Kasi ingon ana nga mo ingon kang mas mag-enjoy ka pa ng buhata, kumpara kung mo hilabot kasi mong asawa. Sus! Buang nga lagi ba? Tinood yun na eh. Huwag ko may baho kung anong mas ganahan ko nga mag-masturbate kaysa sex. Bay, Junjun. Ha? Mo abroad ka, Day Marife? Mari, di man kita dali mo asenso din sa Pinas, Jun, uy. Maong ma-abroad ko. Na, samot. Recorded by X Thunder Gaming. Nakalarga gyud ang akong asawa sa abroad ug mas misamot ang akong gana nga magsigi og masturbate. Halos kada adlaw na. Apan paglabay sa pipila ka buwan o tuig, may lahit na nako. Limtano na kay ko. Asa mo gito eh? Kilapit sa kong una-huna. Uy, kung nahain ba ito na ako mabutang? John, sa may mong ipangita. Niyan na di ka ma? Tuwa ng mga bata sa eskwelahan, ako nang nahatod.
Kay may gibuhat ka man gud ka ha. Lagi. Nya, nawa man ang akong lapis diri. Hmm? Sa man ako sa pagtiwas ni panday ni akong gipanday karon. Lapis? Hala no, kana di ang nasa imong dunggan. Ha? Asa? Na, Say, pagkabisit ba ya? ah, Sus, ganina lagi kong titoy pangita. Huwag gina ko makit eh. Upay, ikalakaw ng mga bata. Huwag ko laing magamit. aw di sad ka kagamit sa mga bata kun mao'y imong gamiton. Kaya sa man tayo gamiton nila sa eskwelahan pod. Gipag kang lapisa ka. Ah, Da- good. da. Oh. La, Gipag kang lapisa ka? mawa nimo eh. Ngano gibalik-balik na nimo imong lapis? Imbis nga imo na unta nang nakitaan, gibalik-balik noon. Kalagot eh. Kapoy kong pangita. Nalangay lahin ako sa kong gibuhat. Kalagot. Naon saban taon ka karon Junjun. Limtanon og sa puto naman kaayo ka. Ha? Wali ka mahibawa na. Nga makalimtanon magka nang magsigig masturbate. Ha? Mao na sulti-sulti nila. Ug nakasuway sa kuana, bay moong di undan ako anang magsigig masturbate, uy. Mo ba? Ug mao po nang saputon pud ka. Tungod gyapon na sa pagsigig na mag-masturbate bay Junjun. Unsa? Marag dili ba ko makatuo nga mo na hinungdan sa akong gibati karon? Kay kini ra gyud ang dili na ko gusto nga biyaan. Kini nga maong habit, ilabi na kay wa diri karon ang akong asawa. Apa nabalakan ako sa akong mga gipamati karon. Dali ra gyud kong saputon. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, bisan doon ako'y asawa, apan mas ganahan gyapon ko nga mag-masturbate. Doon na ba ko'y diferensya? Nga mas ganahan man ko nga mag-masturbate kaysa magkikilawas akong asawa? Ikadahong pangutana, samot na dihang miabroad ang akong asawa, halos matag-adlaw ko nga mag-masturbate. Sobra na ba ning akong gibuhat? Makadaot ba din ako? Ikatulong pangutana, limtanon na kay ko og saputon. Tungod ba ni sa pagsige na ako og masturbate? Ikaw pa to katapusan. Nabalakan ako karon sa grabe na akong pagkalimtanon o pagkasaputon. Kung tungod man ni sa pagsige na ako masturbate, unsa may akong buhaton nga makalikay ko nini. Alihog, tabangi og tamagi ko. Kini ang akong suliran. Junjun. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini nga kong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako. Psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist. Mga problema sa mga nagdaghan na sad karon nga mga drug related nga mga problema. Kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagis pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede ka padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga akong suliran official writers page. So diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Biling Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw according to Father Aloy, walk with quiet confidence and humble strength. Maayo ko noning magpaubos, nindot ng paubos. Pero akong eksperyensya sa kinabuhi. Og perme lang po kang magpaubos, matangyatakan din mong liog, ganto din nakakaginawa. So naagyo po'y panahon nga, magpaila ka kung sa po'y mo'y kabuga. Ha, mao na ko istorya lang. Nindot maning humble ka, pasensya, paubos, pero ginabuli ka, kitawag ka honorable, bisag dili ka barangay official. Adi na pwede ay. Nga ginimcalling ka, binagang munimcall nimo ng supposed to be kanang respected member of your group, dili na siya pwede. Dili na pwedeng Dr. Obra. Okay? So, okay lang magpaubos dito mga hambugiro, pero yatakan na sa sukli ay. Ano man day? Okay, nangasaba ba ko? Yaw-yaw lang. Okay. So, ang atong magtatampo ko na si Junjun. 30 ang pagidaron, Minyo, taga Davao City. Si Junjun, taga Davao. Kung mga kulig niya sa Davao, no? Musta na ba si Undo o si Michelin Good sa Zamboanga del Norte, no? Narcisa
Villanueva ito yung mga donors diya sa Sindangan. Sindangan ba to? O sino Sindangan? Si Winnie Baltonado, pirming kauban ni Presidente Gigi Oles sa among council sa Lions Club President, no? Nagpuyo sa Banawa. O tuburan ko ni si Winnie. Muabog Pilar Kamutis, si Agsungot, Jis Borja, ug ang iyang misis. Mga taga Barile, mga parente ni Doktora Pete Kausin Siliuna, si Nida, si Gloria, si Maika, si Annie Lor, Teresita, Nati, Nancy, DB, Reggie, Wilson, Doktora Marinas and family. Ko akong usabon nga akong migo si Gilbert ug Marie de la Serna with the Emphasis family nga si Lourdes, Momoy, si Arlene, si Lee. Salamat kayo Momoy og Lourdes sa saging nga inyong gipadaan ako. Lingaw kay kog kao, no? Daghang kayong salamat. Mga tagay na Banggabol, mga Veronica Buning Husoy nga Intal family, no? Nga sila si Virgilio, Artemio, Maritis ug si Lura Husoy ay Nabanggabol. Lingan nila ni Engineer Dudong Abilia, no? Kapamista ba ako sa inyo dugay ng panahon diya sa Santo Rosario o Bohol, no? Ang mga taga Negros na lingan lang ni Car Navarro Basiliuti. Musta naman, ha? Og Winnie Rosoros. Pero pa ni mag-chat na ko. Okay, da sa pinmungahan. Glasirio Galulo sa Cagayan de Oro City, no? O Dr. Leo Ramirez diya sa Bukidnon. Si Lino Arangues diya sa Davao, somewhere in Davao, no? Musta naman mo diya. Okay, unang pangutana ni Junjun. Sa naman to. Pangutana niya, no? Sumasabati ko sa drama. Bisan may asawa ko, 30 pa edad din Junjun, ha? Bisan may asawa ko, apan mas ganahan gyapon ko nga mag-masturbate. May diferensya ba ko nga mas ganahan man kong mag-masturbate kaysa makig-sex sa akong asawa? Mas ni pug imong asawa Junjun ug di na pud maligo. Ina pud imong asawa nga pahumot sa nga to gamay pud oy pero kay kini magong sex about mag-iskot tag sex, no? I hope nga walay mga minor na minaw na to karon. Namon gani siya inunta excitement or appetitive stage. Kinang pa nagkaon ba? Nga ganado ka. Nga because na kay gana, ma-excited ka, ma-stimulated ka, hantod nga mo climax ka, maabot kag resolution. Pero ang imong asawa, wa na lang pod arig, hindi na po ka ma-attracted pod, no? So man na mag-masturbate na lang ka. Say, mga media bitaw ko sa akong mga estudyante. Ako nang giingnan si akong migo da sa dinis sa DYHP nga si Juan. Yun na nga, Dok, tinood ba na nga hasta mga babae mag-masturbate? Sa among libro, 50% sa mga babae mag-masturbate. 50%. Meaning, sa duha ka babae, usa ra mag-masturbate. Sa mga lalaki, 99% mag-masturbate. 99%. Ang kanang nahibilin nga usa ka porsyento, 1% nga nahibilin, bakakon. Katawa na yun. Katawa na yun. Wala gina. Dahil komedya ng tinood. No, labi na gyud og bata pa ka. Parehaan ni Junjun nga 30 pa edad. Paspas pa kayong production sa androgen, mga testosterone, no? So, unlike kung di ka senior citizen, medyo luya-luya na sad. Normal na. Ingon na. Kaya di lang kang mang-rape, no? Mayon na lang kay sa makihaan kag rape or act of lasciviousness kay tuwa na ka sa gawas nangita sa imong sexual satisfaction. Tunod nga pangutana, samot sa dihang ni abroad ang akong asawa na ni samot na gano'n. Kay kuan yun, no? Halos matag-adlaw kong masturbate, sobra ra ba ning akong gibuhat, makadaot ba ni nako? Okay na siya. Although naanay siya yung mga side effect ng mag-masturbate. Kung sa may mga side effect ka ng permin lang po ka, masturbate, low sperm count ka, nadali ka kapuyon, maglabad di mong ulo, sakit di mong likod, kanya na kay erectile dysfunction in the long run, kay mag-anxiety mga. Kanya, ang imong low self-esteem, muubos. Ang mindset mo ba, medyo apektado. So, mga na nga, although kanang mga edad ngayon aning 20s, 30s, kusog pa kayong production sa testosterone, pero kinanglan na ma-control po na nimo. I rather advise you, Junjun, to involved in some other activities. Not only mo focus yung ka ng sexual ng mga satisfaction sa kinabuhi. Hindi mo ka mukuha og sports or whatever, no? Nga may diverted ang imong na rather than mo focus ka about sex, no? Labi nagdug magsikag tan-og porno da sa imong cellphone.
So expected na nga kapuyon ka nga so, due to constant masturbation swelling or infected na ng imong sex organ diya. So maka-release ka sa imong energy or some other reasons, dili lang pahagi sa sex or masturbation. Sunod nga pangutana, limtanon na kayo ko og saputon tungod ba ni sa pagsigi nako og masturbate? Sa ako nang ginaingon, dali ka kapuyon. Onya mulo ang imong self-esteem, onya dili na ka makatulog og sakto, so mo nang mapiktado pud ang imong memory kay weak man ka, kapuyon ka. Manakit lang other parts of your body, mag-anxiety ka, mga nga maapektuhan po ng imong focus, ng imong concentration. Expected na siya. I do not know sa imong trabaho, you rather involve yourself in some other activities nga may spend ang imong energy not only through sexual outlet, no? Other form of pag-spend sa imong energy like sports or sa mga trabaho or sa pamadiha kay dili pod healthy nga terminal mang pod. Kay kato ang gingon nako maka-lower ni sa imong self-esteem, okay? Maka-cause ni siya inunta body weakness and fatigue. Sunod nga pangutana, nabala ka na kuron sa grabe na kung pagkalimtanon o pagkasaputon. Mo na, apektado lagi ang imong mood, no? Unfounded mindset or di kakasabot. Tungod na sa pagsige na kog masturbate unsa mga akong buhaton nga makalikay ko niani, akong naingon, you look for some other outlet, no? I do not know kung unsa bay mahilig nimo, unsa bay sports mahilig ka. Ako sa una mahilig mong kog lawn tennis nga di na mo ko kaapas bola kay medyo di na kayo ligon akong tuhod. Ning chef ko kining pickleball, okay way po sington ka, gidagan ka, malingaw ka. Di kay magsigilar sa kaguna-una sa imong kwarto, tanaw nimong cellphone, mga porno nga mga salida, siyempre matintal ka nga mag self-stimulate ka, mag-masturbate ka. So you eat a healthy diet and then exercise. Not only exercise but you exercise. Okay, John, hinaot nakasabot ka sa akong speaker nimo. Basta 99% sa mga lalaki mag-masturbate, ang nabilin nga 1% baka ko na. Mao na akong ingon sa akong mga medical student. Katawa sila kada pakatawa ng tinuod. Alright? So hinaot nakasabot ka sa akong speaker nimo John og ngadto sa libuan millions nga naminaw sa itong programa kini akong suliran. Once again ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much with Atty. Elin Batan nga akong partner for legal problems. Ayun yung makanunayon nga pagpadayon sa pagpaminaw sa mong mga programa. The best radio drama program nationwide. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakarman. Daghang salamat ug maayong